karon for today's video. Another rides. Going to Siargao! Another adventure. And another place to visit. Mga lugar nga wala nato damha ga-exist. O kung wala pa ka nakaanhi diri tara, uban ta. At sabay nating saksihan ang kanindot sa atong kinaiyahan. Wow! Ay! Wow! Woo! Ang ilong ang malibo! Woo! Yeah! Alright, let's go. Another day. Another adventure. Ano ta? Mag? Be, palong nasuga. Isaga kamay mo gitara na ba? Okay, nice. Let's go, let's step in. Where are we going? Where are you na? Uy, susod. Uy, susod mon. Tara, let's go. Woo! Let's go. Woohoo! Sabi? So you think you were right? Bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. The way I do will knock you down. You know there's an ocean between us. Don't go cry about it. Don't go cry about it. You want me to take you in my trust. Alright, another place, another adventure, another place to visit. Yeah! Woo! Thrilling kayo ni B, thrilling kayo. Igot ang mabot, sunset. So, giapas na mo ang sunset. Nga maapas na mo, kaya ang sunset daw ang gingon nga. Sada daw tanawon dito. So, sa campsite, yes, mag-camping mi karon. So, first time namo ni mag-camping. Kaming tulo, kauban ang asawa anak. So, first time namo ni. And patatay kuyog karon among auntie o ang pag-umangkon. So next time basin gusto mo muuban, tara uban ta. Tagan mas enjoy. Woo! Adventure starts here. Yeah. First time pa namo. Poblasyon napit na wala pa. Wala ka suyan dani. Dagan pa? Oh, yeah, dagan pa. Sakay, bagbi. Abanti mo yan mo be. Ay paglikod kay mo hangad ni. Wow, wala digyas kini ba? Digyas kini ba pagliko? Alag daog ta ni. Ayaw liw ka. Oh, digyas ni bay. Venture. Go. Ulang. Laos. Okay. Go. Muhangad. Go. Kaya yan. Ay gliyok. Woo! Kaya yan. Kaya na, kaya. Let's go. Woo! Yeah. Thank you, Inmax. Loy kasi Inmax. Tulo sakay. Full pack pa. Ay, sunset lagi di ma. Wow. Woo! Forward ha. Ang saka mo nabila. Morsa siya. Muhangad. So, nagpaulay sa ami. Kay gabi katungason. O, gamong gilat among kauban. Kay wala pa nakatungas. Nya, full pack yapon kay sila. Nya, tulog po sila kabuok. So, hapit na ta sa atong destination. Yes. Dani pa lang makita na nimo ang mga bukid na dito. So, dili pa kay maklaro kay napay mga tree na kasampong mga puno. So, dito si babaw. Let's go. Tara na to kung tsaka nice ang view. Woo! Namoy nalabyan yung ilong XRM? Nang sama nakatungas ra up. Wala pa? Ala day. Salamat. Nakaya ra. Baklay. Mana akong motor adlo kayo. Nagulag hati na gid ni karon habog kayo nya bato-bato. Murag wala daw. Kato pinakagrabe. Wala daw ni. Lingaw kayo. Go. Tubang. Jauh mana be? Jauh ke mana? Tubang. Oh. Oke, tubang. Apa nih ya tubang apa nih kamera lo? Ini boleh ba? Look baik. Oh.
This is it na? Or where are we? Ano ta? Tani? Ah, pit. Wow, see? Tawa. Tani guru. Nawala ko ba? Ma? Ay, arrive na uy. Tani? Oh. Saka ta? Lagi. Yay! Wow! Tubang! Tubang! Kay banlo kayo! Wow! Tubang! Oh! This is the place! This is the place! Wow! Wow! Di oh! Wow! Woo! Ay, grabe! First part pa lang ni sa among adventure. Ug sa sunod nga video, inyong makita ang mga maanindot nga view ug ang mga panghitabo sa among first camping experience.